Kuya. Chika kay na. Pre, ni si Ardo pre. Pagngin lang diha, way mo tanaw nimo diha. Ako bahala. Asa naman tong tumboy na ako na best friend? Oy, ganina pa man ako nagpaabot. Oy, tumboy! Uy, Fiona! Chikaan na nimo karon oy. Ikaw po, chika na kayo. Unsay chika nga tumboy man ko. Ay, tama da ay no? Tumboy man day ka. Tara na. Tara. Atong sabot ganina ha. Pangwartahan na to sila. Oo, ta. Sakit na si kong ulo. Oy, Lasing na ako talaga. Hoy, Kernel. Karon ko kabalo nimo bang apesye pa day ka. Uy, buka. Ay, pagsaba sila. Ikaw din kabalo ni ba? Og si Amang. Nahubog namang gugo, eh. Bullshit yung kay ka, Kernel ay. Sa una, suya kay ko nimo, sira kag panako. Bayot na kang waa ka. Ay, sorry, jud kay day, uy. Wala mo ko kabalo pod man na busy po kay dako, may kaglawas day. Wala nga, nag-gym-gym ko para makalaki ko. Ah! Hoy, Amang! Asiti man imong giinom. Uy, Amang, asiti man na. Okay ra ka? Di apay ato, bes ba? Nagnawag biya kog online chika. Day, lalaki ta diri ha? Lalaki ta. Tanggalas na yung kahubog ha. Nana sila. Kung lalaki. Utang ka na. Kinsa na? Kinsa na, bes? Aw, pre. Kinsa na? Aw, mo na tong i-contact ako sa online pre, online chika ba? Kadto na ko diri. Pinana ta. Timing kay nangahubog na sila. Lakaw na. Ikaw na bahala nila. O basta tunga ta ha? Lagi wa problema na. Wa sila kabalo. Nga naibunal na si Fiona. Mao na, pre. Pitian na, pre. Uy, lamiaw. Pre, mao na pre. Piti kay no. Chika man jud ka na, pre. Chika lagi na. Oh, nana siya oh. Hi mga kuya. Chika kay na. Wow. Kini siya pre, kini chika. Bayaran na to ni ditso. Di na to nilabtan kay mga isog man ta. Kuya, palingkura ko. Sige lang, lingkod lang. Problema na. Kini siya pre. Chika jud kay na. Ah, kalame. Chika kay na, walog kay na. Tagay ng kwarta pre, tagay kwarta. Nay kwarta oh. Di na ta kailabtan. Beautiful girl. Thank you. Oh, dala akong bahin oh. 1K na. Salamat. Dali ara sa kwarta, oy. Ya, Ay, namin CR. pre, ni si Ardo pre. Pagngin lang diha, way mo tanaw nimo diha. Ako bahala. Uy mo tanaw si ma. Piti kay pre no, chika pre. Lamiag jud kayo, pre. Kay na, walog kay na mang. Chika kay na, chika kay. Nah, naunsa ka diha mang? Nikalit man ka diha. Ha?